Paglipay ka mo mga gahong nga langit noon. Pagsadya ka mo mga anghel sa langit. Pagsadya ka ng mga binuhat alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan. Si Hesukristo atong hari na banhaw na. Pagsadya o yuta, sa dakong kahayag dinanagan. Ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan na hanaw na gayod ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanag kanimo ang malulubos nga nabanhaw, ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios. Nga nagkapundok dinhi kining dapita palanuga. Angay gayud ug matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios atong amahan nga makagagahom sa tanan. Ug sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhayng amahan, sa utang niya dani bayad ug sa guling sa unang sala, pinaagi sa dililhong dugo mihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko. Kanus agiyaw si Kristo ang matuod nga kordero. Pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanang mga magtutuo na himong balaan. Mao kini ang gabi. Kanus agiluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi. Kanus ang mga Kristiyano sa tibuok kaliputan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan. Nahiuli ngadto sa grasya ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Maokin ni ang gabi. Kanus ang gilugti ni Hesukristo ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanaw siya nga madaugon. O katingalang panumbaling sa imong kaluya lang ka namo. O dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, aron matubos mo ang ulipon. Gitugyan mo ang imong bugtong anak. O palaran nga kalapasan, o gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nakaangkon alang kanamo sa imong kadako nga manunubos. Ang gahom nining bala ang gabi, nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli,
Nagdalagalipay nga to sa mga masulubon. Nagkuha sa dumot, nagdala ka na mo sa kadahit, ug nagpaubo sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanusang yuta giti unay sa langit, ug ang tawog iuli nga to sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasadyang ining gabi una. Dawata ang among sakripisyo sa kagabiyon, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawata kining siryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabiyon. Nga ang kapugason nga diligayod mo sa loob, makakaplag punta sa iyang siga nga kanunay gayod magdilaab. Si Kristo mao kanang kapugason nga mibalik gikan sa mga ninatay, ug mibanwag sa